Napaubos na sa final testing and sealing kagahapon sa hapon ang tanang 302 ka mga automated counting machines kun ACM sa Lapu-Lapu City. Malampuson kining napahigayun ug gisaksihan sa mga poll watchers sa tulo ka mga partido. Hinuon kun atulunya sa adlaw sa piniliay may ACM nga mopalyar adunay laing 42 ka mga ACM ang COMELEC Lapu-Lapu City nga mamahimong ikapuli. Nagamot na usab sa miaging adlaw ang 302 bundle sa mga official ballots uban ang tulo ka mga boxes sa indelible ink. Matud ni Attorney Ann Janet Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu, nga may kalahian man ang gidak-on ug sa gibag-o ng balota karon nga piniliay itandi sa nakalabayng national elections apan susama ra gihapon ang pamaagi sa pag-shade nga himuon. Niadto pa nga proseso sa process nato. Dili man jud pwede nga mo overshading ka kay mo basin kung maigo ang mga timing marks because there is a timing marks and security feature of the machine. Tinuoy na palyar nga ACM atol sa final testing and sealing kagahapon. Samtang ibalhin ang clustered precinct 158 sa kasikbit nga classroom atol unya sa adlaw sa eleksyon, human bahai ang classroom atol sa kusog nga pagbunok sa uwan tungod kay buslot ang kisami niini. Upat ka adlaw sa dili pa ang eleksyon, padayon gihapong nanangtang ang City COMELEC sa mga campaign materials nga gibutang gawa sa designated posting area sama na lang sa skywalk.